Mayong gabi kaninyong tanan mga minahal kong igsuon, dili pagyud kita makahimo sa panagtagbo sa iniusa sa atong Bimin WMU Bible Study and Fellowship. Apan sa gihapon makadungganay kita sa pulong sa Dios, pinaagi nining maong live streaming. Salamat usab sa uban natong mga kaigsunan nga sila gyud dunay kahangawa, dunay paghinam-hinam nga ang mga mensahe gikan sa Balang Kasulatan dili gyud nila sipyaton sa panahon sama niini nga magakauban kita ni ining maong pagpamalandong sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios nga atong pamalandungan nining kagabhion ato ning mabasa sa Philippians chapter 4 verses 9 to 13. Atong makuha dinhi ang usa ka tema ug ako kining giuluhan, kusog aron mabuhi sa malisod nga kahimtang. Strength in living difficult circumstances. Kung doon na mo'y mga Biblia dinha, ato ning dunganan pagbasa, magsugod kita pagbasa sa versikulo 9. Ipakita sa buhat ang inyong nakatunan, nadawat, nadungog, ug nakita diri kanako, ug ang Dios nga naghatag kanato sa kalinaw, mag-uban kaninyo. Verse 10, dako kaayo ang akong kalipay diha sa Ginoo, kay karon human sa taas nga panahon, nakahigayon na usab kamo sa pagpakita sa inyong gugma kanako. Nahibalo ako nga nahangawa gayud kamo kanako, apan wala lang kamoy higayon sa pagpakita niini. Verse 11, wala ako magpasabot nga nakulangan ako sa akong mga gikinahanglan, kay nakatunan ko ang pagkatagbaw sa bisan unsay ania kanako. Nasinati ko ang pagpuyo diha sa kawadon ug sa kahamugaway, nakatunan ko na ang pag-atubang sa bisan unsang kahimtang sa kinabuhi, sa kabusog ug sa kagutom ug sa kahamugaway ug sa kawadon. Verse 13, may kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Magaampo kita. Ginoon Dios, salamat sa imong mensahe kanamo nining kagabhion. Salamat sa kalipay, salamat sa kadaugan nga imong giandam. In Jesus name, amen and amen. Sa diha nga gisulat ni Pablo kini nga sulat ngadto sa simbahan sa Filipos, naglingkod biya siya sa usa ka presuhan sa Roma nga walay lig-on og lehitimong sumbong bato kaniya. Apan walay paglaom nga makita nga mabawi pa ang iyang kagawasan. Tanan nakasabot kanato sa hingpit. Kung gigamit ba niya kini nga sulat aron ireklamo ang iyang kahimtang, magngisi ba siya o magagulo aron makawaton siya simpatiya gikan sa iyang mga kaigsuonan? Hinuon mga igsuon, gipili ni Pablo nga mahimong usa ka mananaog kaysa usa ka biktima. Pinaagi sa pagpakita o pagpasundayag sa usa ka katakos o kusog aron mabuhi bahin sa mga kahimtang nga iyang nakita nga nagatubang siya niini. Bisan pa igsuon maayo nga muhunong kita dinhi. O magpangutana kung nagatubang ka sa kasamok, nagatubang ka sa lisod nga kahimtang, makatarunganon ba nga isulti nimo nga naay determinasyon nga ang imong ambisyon, ang imong kadasig ug ang imong debosyon magpabilin diha sa atong kinabuhi sa pananaw klaro aron mahuptan nato ang igo nga kaisog ug pagsalig. Si Pablo nagtubag uban sa pag-ingon, dili. Ang pulo nga kontento sa verse 11, wala ko magpasabot nga nakulangan ako sa akong mga gikinahanglan, kay nakatunan ko ang pagkatagbaw sa bisan unsay ania kanako. Kining pulong pagkontento, nagpasabot kini nga adunay pagkontento sa kaugalingon.
Wala kini magpasabot nga siya adunay igo alang sa iyang kaugalingon, apan kini naghulagway sa usa ka sulod nga kahimtang nga naagi pagbalansi aron maatubang niya sa bisan unsang naa sa gawas mahitabo sa bisan unsang sirkumstansya. Ug si Pablo dinhi nakakablag og usa ka tinago nga kusog nga dili iya. Nahibal-an niya kung unsaon pa kinabuhi, pinaagi sa gahom gikan sa sulod mismo sa iyang kaugalingon, bisan dunay pagpitos, dunay pressure nga gikan sa gawas. Si Pablo niini nga bersikulo nagsulti siya nga duna siya'y nakatunan. Kining pulong nakatunan, nagpasabot kini sa pagkahibalo pinaagi sa kasinatian. Kana mao sa pagbalik-balik sa iyang kasinatian sa iyang kinabuhi. Unsay iyang naangkon? Nakaabot siya usa ka kalinaw sa kinabuhi. Usa ka kontento nga kinabuhi. Ug nakahimo siya og usa ka konklusyon sa iyang kagalingon. Bisan ngano pa man, bisan unsa pa man, bisan asa man, gihatagan ako gikan sa Dios kung unsa ang gikinahanglan aron ako magapadayon sa unahan. Karon gusto ko nga atong tun-an kining pulong sa Ginoo. Tulo kayano nga mga kamatuoran aron kita makabaton og kusog aron mabuhi sa malisod nga kahimtang. Ang pangutana sa matag usa kanato karon, unsaon pagbaton og kusog aron mabuhi sa malisod nga kahimtang? How to obtain strength in living difficult circumstances. Mga kaigsunan, atong tun-an ang una nga kamatuoran. Unsaon pagbaton og kusog aron mabuhi sa malisod nga kahimtang? Number 1, makontinto uban sa pagsangkap. Ato ning matun-an sa bersikulo 10 ug sa 11. Nakanayon ang bersikulo 10. Dako kaayo ang akong kalipay diha sa Ginoo kay karon human sa taas nga panahon nakahigayon na usab kamo sa pagpakita sa inyong gugma kanako. Nahibalo ako nga nahangawa gayud kamo kanako, apan wala lang kamoy higayon sa pagpakita niini. Wala ako magpasabot nga nakulangan ako sa akong mga gikinahanglan kay nakatunan ko ang pagtagbaw bisan unsay ania kanako. Ison atong tun-ani ngano nga kontento kita uban sa pagsangkap sa atong mga pagkinahanglan. Ngano man, tungod kay ang Dios magsangkap kung unsa ang wala nimo. Kaduha, tungod kay ang Dios magpalahutay kung unsa ang naa na nimo. Ikatulo, ang Dios magtagbaw kung unsa ang wala nimo. Igsoon karon kung giunsa pag-abot ni Pablo niini nga katagbawan. Gihatagan niya kita og pipila ka mga panabot niini. Ato ning mabasa sa 2 Corinthians chapter 8 verse 9. Kay nasayod kamo sa grasya sa atong Ginoong Kristo, bisan siya dato, nagpakabos siya tungod kaninyo aron madato kamo pinaagi sa iyang kakabos. Igsoon sulti ko sa tuguti ako sa pagsulti kanimo sa usa ka butang. Kung ikaw makasulti nga adunahan ka karon, kung nakaila ka sa Ginoo, o kung kontento ka sa iyang gihatag diha kanimo, makasulti ko kanimo igsuon karong gabiyo na dako ang imong pagkabulahan. Sa tinuod lang, gidugang pa ni Pablo dinhi ang mga pulong sa unang sulat niya ngadto kan Timoteo, kapitulo 6, versikulo 6 ngadto sa 8. Ang pulong sa Ginoo, apan ang pagka-Dios nun nga may pagkatagbaw, may maoy dako nga ganansya.
Kay wala kitay gidala nganhi sa kalibutan ug mahayag nga wala usab kitay pagadad-on ngadto sa gawas. Busa kung aduna kitay makaon ug ikasapot niini magatagbaw kita. Apan naay pagkadismaya dinhi mga kaigsunan. Nga kung kining mga butanga nga atong gitinguha nga wala dinhi kanato, ang hinungdan mao nga dili ta makontento. Ug ang imong pagtagad sa imong kagalingon kabos kaayo ug timawa kaayo. Mao nga ang pangutana unsa man ang katagbawan. Ang katagbawan dili makuha kung unsa ang gusto nimo, dili kini makuha kung unsa pud gusto nga anaa diha kanimo. Atong timan-an ha, kung kita adunay mga sapot sa atong mga lawas, duna tay makaon ug anaa kang Hesus ug anaa si Hesus sa imong kasing-kasing. Ako kang sultihan igsuon karong gabi na pagkabulahan nimo. Gusto ban nimo mahibal-an kung unsa gayud ikaw kadato? Igadugang ratanan ang mga butang nga naa nimo nga dili nimo mapalit, dili nimo madala sa kamatayon. Ug igsuon ang pulong sa Ginoo nagsulti sa Salmo 23 bersikulo 1. Si Jehova ang akong magbalantay, walay makulang kanako. Wala ka na magpasabot nga ang tanan kita magpuyo sa usa ka mansyon nga daghang mga kwarto, daghang mga aparador, daghang mga naa sulod sa maong mansyon. Apan mga kaigsunan, ang puntos din hiniini ngano nga kana siya ang atong mga kinabuhi. Magsangkap ang Dios kung unsa ang wala nimo. Ang pulong sa Ginoo nagsulti din hiniini nga ang akong Dios magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglan sumala sa naghingapin niyang bahandi diha kang Kristo Jesus. Nganong mahadlok man kita. Nganong batunan man nato ang kahadlok kung maghunahuna ta ng atong mga pakinahanglan dili matagbo. O kita ba naghunahuna tungod kay kanang mga butang nga kana mawala o makuha dinhi kanato? Mga kaigsunan, lahi pa usab nga matang sa kahadlok nga naglibot dinhi kanato. Ang mga tao na hadlok sa ilang mga trabaho, nabalaka sila nga dili sila makaretiro sa ilang mga trabaho, naghunahuna sila nga uban sa kabalaka, unsa kaha kung wala na ko'y kwarta nga ikapalit sa pagkaon, unsa kaha kung mahurot na ang pagkaon dinhi sulod sa among kusina. Apan unsay sulti sa pulong sa Dios sa Mateo 6:25-26. Busa ingnon ko kamo, ayaw na kamo pagkabalaka bahin sa inyong kinabuhi. Kung unsay inyong kanon, unsay inyong imnon, bahin sa inyong lawas, kung unsay inyong ibisti, dili ba ang kinabuhi labaw pa man kaysa kalanon ug ang lawas labaw pa kaysa bisti? Tanawa ang mga langgam. Wala sila magpugas, wala sila mag-ani, aron ilang tigumon sa kamalig, apan giatiman sila sa inyong amahan nga atua sa langit. Dili ba mas bililhon pa man kamo kaysa mga langgam? Kung atong hinumduman gipakaon sa Dios ang mga anak sa Israel gikan sa langit, dili nila mahimo tungod sa ilang gidaghanon, makasulti sila nga mabuhi pabaha kaha sila sa 40 ka tuig nga sila naglaroy-laroy diha sa wilderness. Maayo kaayo nga ang atong buhi nga Dios kung siya mo atiman kanato ni anang maong adlaw, ug sa sunod nga adlaw siya usab magahatag kanato nga wala dinhi kanato. Nganong sa atong mga kinabuhi, ang pulong sa Ginoo nagsulti dinhi kanato nga siya
adunay pag-atiman dinhi kanato. Makontento kita sa iyang pagsangkap, dili lang magsangkap siya kung unsa ang wala nato. Ikaduha, siya usab magpalahutay nato kung unsa ang niya nato sa atong mga tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ang pulong sa Ginoo nga atong mabasa dinhi sa Philippians chapter 4 verse 18. Ang Dios magpalahutay kung unsa ang naa nimo. Nadawat nako ang tanan og sobra pagani. Sangkap na ako sa tanan kung gikinahanglan karon nga nadawat ko na pinaagi sa kang Epaprodito ang tanan ninyong mga gasa. Sama kini sa usa ka humot nga halad sinunog ngadto sa Dios, usa ka halad nga makapahimuot dinha kaniya. Pagkanindutan no, kung dunatay na dawat nga kaayo gikan sa atong buhi nga Dios, ang pulong sa Ginoo matud pas kasinatian ni Pablo, nadawat nako ning tanan ug sobra pagani. Nasangkapan siya sa tanan, niyang gikinahanglan pinaagi usab sa mga kaigsuonan nga naghatag kaniya niining mao nga gasa pinaagi kang Epaprodito. Mausab ang tugon sa pulong sa Ginoo sa Salmo 55 versikulo 2, itugyan mo kang Jehova ang imong palasanon ug siya magasapnay kanimo, dili gyud niya pasagdan nga mabalhin ang matarong. Atong namatikdan dinhi nga ang Dios dunay katingad-an nga paagi. Kung unsa ang naan nato, iya kining ipadako. Kung unsa ang kagamay, iyang ipalahutay nga kanang mulabay nga panahon, dili gyud ta kabsa. Ang uban kanato lagmit na kinabuhi nga wala kaayo maghunahuna niini. Apan ang Dios igsuon sultihan ko ikaw. Nag-una siya sa gagmay nga mga butang nga niya kanato o kana muhatag kanatog paglahutay ngadto sa unahan. Atong hinumduman ang kasinatian sa usa ka babayi nga balo. Kining babayi nga balo nag-entertain og nag-abi-abi kang Elias. Asa siya sa Sarifat. Nangayo si Elias og makaon og giingnan siya sa tanan nga naa kaniya. Usa na lang kakumkum nga harina o gamay nga mantika. Apan gisultihan siya ni Elias nga ang Ginoo nag-ingon, ang harina dili mawad-an nga walay sulod ug ang lana dili mahubas. Mao kana ang pulong sa Ginoo. Igsuon dili gyud ta kahubsan sa atong mga panudlanan. Tungod kay ang Ginoo mo na iyang saad dinhi kanato. Busa gisulat dinhi sa Biblia kung atong basahon ang 1 Kings chapter 17 verse 15. Og siya miadto og nagbuhat sumala sa pulong ni Elias og siya nga lalaki og ang mga kauban siyang balay mingkaon sulod sa daghang mga adlaw. Ang atong buhi nga Dios, eksperensyado nga Dios. Hingpit siyang nahibalo kung unsaon ta paglahutay, kung unsaon paglungtad dinhi sa atong mga kinabuhi, labi na sa atong mga pagkinahanglan. Kanang Dios nga atong gisaligan, mo panalangin kanato, mo padaghan kung unsa man ang naa ang kagamay nga ania kanato. Ato ning paligunon sa Salmo 37 versikulo 16, maayo pa ang diyutay nga gibatunan sa matarong kaysa kadagaya sa daghan nga mga makasasala. Sa unsang paagi, ang labing gamay sa kamot nga naa sa usa ka tawo nga mahimo nga matarong
mahimong labi kabililhon kaysa pipila ka mga katigayunan nga naa sa mga tao nga naa sa kadagaya. Walay kalabutan kung unsa man ang naa sa imong kamot karon igsoon. Apan ang dako nga kalabutan mao kini kung si kinsa ang naggunit diha sa imong kamot. Dili lang magsangkap kung unsa ang wala nimo ang atong buhi nga Dios. Dili lang ang Dios magpalahutay kung unsa ang naa nimo. Apan kini kung siya magsangkap, kung siya magpalahutay, ang pulong sa Ginoo sa bersikulo 11, siya magtagbaw kung unsa ang wala nimo. Tanaw na to sa bersikulo 11, mga kaigsunan. Wala ako magpasabot nga nakulangan ako sa akong mga gikinahanglan. Kay nakatunan ko ang pagkatagbaw. Unsa gani? Nakatunan ko ang pagkatagbaw sa bisan unsay ania kanako. Gipalig-on kini sa Hebrehanon 13:5, ang pulong sa Ginoo, bantayi ang inyong kinabuhi nga mahigawas kini sa pagkahigugmaon og salapi, og himua nga matagbaw kamo sa inyong mga ginabatunan karon. Kay siya gayud mao ang nag-ingon, dili ko gayud ikaw pagahikabsan, dili ko gayud ikaw pagabiyaan. Sultiing imong tapad, igsuon karong gabi na, I will never leave you, I will never forsake you. Usa kini ka pinakamaayo nga butang nga mahitabo sa usa ka anak sa Dios. Nga sa imong kaugalingon, bisan pag magpuyo kag usa ka mansyon, bisan pag pipila ka ektarya ang imong nabatunan og naangkon, apan ang maayong balita kini, tungod kay gihatagan ka sa Dios ug ang grasya sa Dios ug ang kalinaw sa Dios atong naangkon og kining mga butanga nga atong nadawat diha kaniya. Usa lamang kini kapag pahinumdom, dili ta pagahikabsan sa Dios, dili kita pagabiyaan sa Dios, apan ang iyang pahimangno dinhi nga mahigawas kita sa pagkahigugmaon sa salapi. Ang makadaot ni ini nga nahigugma ka sa salapi nga mao nay tinubdan sa tanang pagkadautan. Ang salapi dili biya dautan, apan unsay pagsusi dinhi og pagtambag sa Ginoo, magtagbaw kamo sa inyong mga ginabatunan karon. Unsay sulti diha sa pulong sa Ginoo nga kining maong pagkinahanglan. Kung ang Dios naghatag kanatong kaluwasan, kung ang Dios siya nagpakamatay tungod og alang kanato, sa wala pa kita matawo, doon na plano ang Dios dinhi kanato. Ug ang plano niya, kung kining tanan nga gibuhat nga dagkong mga butang dinhi kanato, ang Dios usab labaw pang magtagana alang kanato bisan naata sa oras nga naata ni anang maong pagkinahanglan. Atong basahon ang Hebrehanon 2:17. Busa kinahanglan nga pagahimuon siya nga sa tanang kahimtang mahisama siya sa iyong mga igsuon ug nahimo siyang maluluyon o kasaligang labawong saserdoti diha sa pag-alagad alang sa Dios sa paghimog halad pasiuli alang sa mga sala sa mga katawan. Ginoo, ikaw among pasalamatan ni ining kagabion. Among nabati nga matud pas pulong sa Ginoo sa in English, wherefore in all things it behoved him to be made like unto his brethren. Kining pulong behove nakahulugan kini nga obligado. Gibati sa Dios nga obligado ang paghatag kanato sa usa ka kaluwasan o kanang mao nga obligasyon mga kaigsuonan, siya adlaw-adlaw nga nagsupply siya sa atong mga pagkinahanglan o kanang mao nga pagkinahanglan tinuod siya nga wa siya gyud magkulang dinhi kanato. Mga igsuon, mao kana ang mahinungdanon alang kanato nga makabaton kitag kusog aron mabuhi sa malisod nga kahimtang.
Number one, makontento kita uban sa pagsangkap. Ikaduha, nga angay natong batunan og kusog aron mabuhi sa malisod nga kahimtang, maisugon uban sa problema. Atong mabasa sa bersikulo 12, mahibalo ako kung unsaon sa pakinabuhi nga makaluluoy. Mahibalo usab ako kung unsaon sa pakinabuhi nga madagayaon sa tagsa-tagsa kabutang o sa tanang mga butang, nakakat-on ako sa tinaguan sa pakabusog o sa pagkagutom o sa kadagaya o sa kawalad-on usab. Ang pangutana mga igsoon karong gabiuna, ngano nga kita maisugon uban sa atong problema? Sa dihang atong masabtan kini, kung unsa gyud ang kinabuhi. Number one, dunay malipayon nga mga butang sa kinabuhi. Ikaduha, dunay maayong hulagway sa kinabuhi. Ug ato usab sabton nga dunay makasubo nga mga butang sa kinabuhi. Kining pulong gipaubos. Naghulagway kini sa usa ka suba nga midagayday ang iyang tubig ngadto sa ubos. Ug ang pulong madagaya naghulagway usab kini sa usa ka sapa nga nag-overflowing, nag-awas-awas. Ato kining timan-an. Wala siya mag-ingon nga bag-o lang niyang giatubang kining mga butang sa kinabuhi. Apan nakat-on siya unsaon. Unsa ang nagdala kaniya sa usa ka malipayon nga pagsulbad taliwala sa mga pagsulay sa kinabuhi. Gihatagan kita niya og pipila ka mga pagsabot niini. Ang pulong sa Dios sa Roma 8:28 og nahibal-an nato nga ang tanan nga mga butang mulihok alang sa atong kayuhan, alang sa mga nahigugma sa Dios, alang kanila nga mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Dili biya ni hanap nga opinion. Siya miingon kita nahibalo. Wala niya kini giingon nga magamit sa pipila ka mga butang. Wala siya moingon nga magamit kini pipila sa mga diyuteng mga butang. Wala siya moingon nga magamit nato kini bisan ang kadaghan nga mga butang. Apan nagsulti siya dinhi nga apan ang tanan nga mga butang nagtrabaho alang sa atong kayuhan. Kining pulong magtinabangay o maglihok sa atong mga kinabuhi. Usa kini ka termino sa pharmaceutical nga naghulagway sa pagsagol sa tanan nga mga sangkap angayan sa usa ka tambal. Ang Dios makakuha sa maayo. Ang Dios makakuha sa dautan og dautan sa atong kinabuhi. Gisagol niya kini. Diha kaugalingon sa iyang kamot uban sa dakong gugma para kanato. Ug unsa may nahitabo, ang tambal dili ba pait? Ang tambal nga atong imnon murag dili taganahan nga matulon nato sa atong mga tilaok apan human ni ana maulian kita sa atong mga balatian. Mao kana ang gibuhat sa Ginoo. Gisagol niya ang maayo nga mga butang, ang dautan nga mga butang sa atong kinabuhi ug diha sa iyang gugma nahimo kini nga kaayo alang kanato. Atong tun-an mga kaigsunan, ngano nga sa atong kaugalingon makasulti kita nga maisugon kita uban sa problema. Tanaw na to ang malipayon nga mga butang sa kinabuhi. Salamat sa Dios nga duna kita mga bata nga nindot kayo halukan ang bata no humot kaayo no. Salamat sa Dios sa gugma sa usa ka inahan. Salamat sa Dios sa panaghigalaay. Salamat sa Dios sa kahimsog. Salamat sa Diyos sa kalipay. Salamat sa Diyos sa mga sa simbahan. Salamat sa Diyos sa mga kaigsuunan. Salamat sa Diyos sa tanan niyang maayo nga mga hiyas. Kung sisulti ni Santiago, ang matag maayong hiyas o matag hingpit nga gasa nagagikan sa kahitasan. Akong gihuna-huna si Paraon.
katong gamhanan nga ruler sa Ehipto. Nagmando siya sa tanan nga gagmay nga katong mga gagmay nga bata kinahanglan gyud nga patyon. Unsa may gibuhat sa inahan ni Moses, iya siyang gitaguan. Apan dunay usa ka bersikulo dinhi sa kasulatan nga ang bata mihilak. Diha sa Exodus chapter 2 verse 6. Ang anak ng babayi ni Paraon nakadungog nining maong paghilak sa bata. O sa kinaiyanhon sa pagkainahan. Milakaw siya. Gipangita niya kung hain katong mao nga hilak gikan. Ug nakita niya ang bata, gialimahan niya si Moses. Ug unsay nahitabo ni Moses, nahimo siya nga gamhanan nga nagpagula sa mga anak sa Israel gikan sa Ehipto. Ug nagdala sa pagkamatay sa dakong monarkiya ni anang maong dapit sa iyang gikahimutangan. Ang panghinabo niini nga nakuha ang pagpanglihok pinaagi lang sa usa ka hilak sa usa ka bata, igsuon na adi ay kalipay sa mga butang niining kinabuhi. Kung imong hinumduman ang mga kalipay nga imong nasinati kaniadto, kana mo'y silbing puhunan nga ngadto sa unahan makasulti kita nga naa kay kaisog diha sa mga butang sa imong kinabuhi nga naa ka kalipay diha sa mga problema. Ikaduha mga kaigsunan nga atong tun-an dinhi, dili lang nga naay kalipay sa mga butang niining kinabuhia, doon na po'y maayong hulagway sa kinabuhi. Tanawon nato ni. Kung ang usa ka tawo makasala, unya siya magantos ug masakitan siya. Tanawa si Simon Pedro. Naghimo siya tunglo, nanumpa siya. Gilimod pag yun niya si Ginoong Jesucristo. Giingnan siya ni Jesus sa Lucas 22:32, Simon, apan ako nagampo alang kanimo, aron ang imong pagsalig dili mapakyas, o kung ikaw nakabig, balig-una ang imong mga igsuon. Gisultihan ni Jesus si Pedro nga ang iyang gibuhat makauulaw kaayo. Bisan pa, gipaybelo niya si Pedro nga mugawas siya sa pikas bahin. Og bisan ang kasalanan nga iyang nahimo, mahimo kining gamiton usa ka plataporma aron matabangan ug malig-on ang uwan. Dili ba kahibulungan kung giunsa sa Dios paglihok ang tanan nga mga butang alang sa kaayuhan? Nagantos si Pedro. Mihilak siya sa mapait nga paghilak. Apan bisan pa ni ana nahibal-an niya ang kamatuoran sa Roma 5:20, ang grasya labi ka kadaghan. Our God is a God of second chance. Bisan pa sa atong kaugalingon nga kana nagantos ta tungod sa sangputanan sa atong mga kasaypanan uban sa Ginoo, maayo ka ng hulagway sa atong kinabuhi nga ang atong Ginoo hatagan taghigayon nga mobalik diha kaniya. May mga malipayon nga butang sa kinabuhi. Nay mga maayong hulagway sa kinabuhi. Naapoy makasubo nga mga butang sa kinabuhi. Kung atong sudungon ang kinabuhi ni Joseph, diha sa Genesis chapter 50. Kung aton ning basahon ang iyang istorya, atong mabantayan nga gibudhian siya sa iyang mga igsoon. Siya gibutang sa usa ka gahong og atabay, ug gibiyaan siya didto nga sama sa usa ka patay. Apan gidala si Moses ngadto sa lain nga dapit, gibaligya siya ingon nga usa ka ulipon. Ug panahon sa iyang pagkaulipon, siya gisumbungan sa bakak ug siya gipriso. Gibasol siya, gibiay-biay siya. Apan mga kaigsunan atong makita sa resulta sa iyang kinabuhi. Gikan sa pagkabinilanggo, unsay nahitabo kang Moses,
Siya ang ikaduha nga nagmando sa Egypt. Ug ang mga igsuon niya miabot man gyud nga dunay kagutom ug hulaw ni ana maong panahon na kinahanglan og pagkaon ang iyang mga kaigsuonan. Apan unsa may sulti ni Joseph sa Genesis chapter 50 verse 20, apan bahin kanako, naghunahuna kamo nga daotan batok kanako, apan gipasabot kini sa Dios alang sa maayo. Wala ka na magpasabot nga kini ang tanang butang mahimong maayo. Lisod ba yan? Wala kini magpasabot nga maayo ang tanan nga kasakit o kasubo nga imong naagian. Lisod ba yan? Apan unsay sulti dinhi? Gikuha sa Dios ang tanan nga nahitabo sa kinabuhi ni Joseph o giusa kini. Tanan alang sa kaayuhan. Kung atong tanawon ang kahimtang karon, ang Dios moingon kanato ang maayo ang dautan nga nahitabo sa atong kinabuhi. Kinahanglan ato ning makatunan. Ang Dios wala pa matapos diha sa imong kinabuhi ug sa maong kahimtang kana mahinungdanon kaayo nga duna siya giandam nga pagpakamaayo alang kanatong tanan. Ang 2 Corinthians chapter 4 verse 15, gibuhat kining tanan alang kaninyo ug sa makadaghan ang mga tao nga makadawat sa grasya sa Dios, mulabi kadaghan ang mga pag-ampo sa pagpasalamat alang sa himaya sa Dios. Dili lang nga kita makontinto uban sa pagsangkap, dili lang nga kita maisugon uban sa problema, apan ang ikatulo katapusan kinahanglan usab nga masaligon uban sa iyang posisyon. Ang bersikulo 13 nagsulti, I can do all things through Christ who strengthen me. Mahimo ko ang tanang mga butang, diha kaniya nga nagapalig-on kanako. Ang pangutana din igsuon, ngano nga kita masaligon sa atong posisyon. Tungod kay tulo ka butang akong nakita dinhi, kay sigurado kita sa atong pundasyon. Tungod kay matinud-anon ang atong panagambitay, tungod kay lig-on ang atong kaugmaan. Karon atong sayrani, ato ning matngunan sa kinabuhi ni Pablo. Nakasinati siya kalisdanan, nakasinati siya pagsulay diha sa iyang kinabuhi. Apan bisan pa ni ana, nakahibalo siya kung si kinsa siya diha kang Kristo. Atong mabantayan din hiniini nga namatikdan niya sa iyang kagalingon nga nagsulti siya nga ang iyang kusog muabot pinaagi ni Kristo. Mao nga kung unsa ang iyang gibuhat ug ang pagkasinati sa labing grabe nga pagkinabuhi nining kalibutana, gibutang niya ang iyang kaugalingon diha sa iyang buhi nga Dios nga nasayra niya nga I can do all things through Christ who give me that strength. Unsa may sulti niya sa 2 Timoteo bersikulo 1 ngadto 12. Ug tungod ni ini nagantos ako, apan wala ko kini ikaulaw kay nakaila ako sa akong gisaligan, ug sigurado ako nga siya takos nga makaamping sa iyang gipiyal kanako hangtod ni anang adlaw. Unsa ganito yung unang kamatuoran nga kita masaligon sa atong mga kinabuhi, masaligon kita sa atong posisyon. Ang una nga, sigurado kita sa atong pundasyon. Kitagaan kitag usa ka pundasyon. He is the rock of ages. Makahimo ta pagbarog. Makahimo ta sa pagsulti, nakahibalo kung kinsa man ang nagluwas kanako. Kanang nagluwas kanako, makahatag kanako og konkreto nga kamatuoran nga sa akong kinabuhi magabarog ako gyud diha ni ana. Sumala pa sa 1 Corinto kapitulo 3 bersikulo 10 ngadto sa 11, sumala sa hiyas nga gihatag sa Dios ngari kanako ug sama sa usa ka batid nga magtutukod,
Gipahimutan ko ang patukuranan ug lain na ang magtukod sa balay niini. Apan kinahanglan magmatngon ang tasatagsa unsaon niya kini pagtukod kay wala nay laing patukuranan nga ikapahiluna ni bisan kinsa gawas sa napahiluna na nga mao si Jesucristo. Igsoon kinahanglan nga ato ning sabton ang kamot mismo ni anang maong siguro nga pundasyon. Kinahanglan ato siyang mahibaluan. Siya nagpahimutang, siya usa ka batid nga magtutukod, kinahanglan magmatngon ta. Kay kining maong mga butang, atong timan-an dinhi, wala na laing patukuranan nga ikapahiluna ni bisan kinsa gawas sa pagpahiluna nga mao si Jesucristo. Dili lang sigurado kita sa atong pundasyon nga masaligon kita sa atong posisyon, na usay matinud-anon ang atong panag-ambitanay. Usay sulti sa Roma 8:35, kinsa ang makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios. Konsultihan ka sa yawa nga imong nagsinati ka sa maong kahimtang karon, na akay balatian, na akay pagsulay, na akay kalisdanan, na akay problema, usay sulti og hunghong sa yawa, wala ka higugmaa sa Dios. Igsuon sultihan ko ikaw nga usa na kabakak gikan sa atong kaaway. Nga mas maayo hinuon matud pa ni Warren Wiersbe nga makasinati ta og pagsulay sa atong kahimtang aron atong mahukman nga kana di ay nahigugma ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kung dili ta makasinati kasakit, dili ta makasinatik pagsulay kalisdanan og mga problema, usa ka na katisting sa atong pagtuo ug labaw sa tanan gimahal gihigugma ta sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Dili na tuuhan ang hunghong sa atong kaaway. Atong tuuhan kung unsa ang gisulti sa Ginoo dinhi kanato. Unsay sulti niya sa Roma 8:38-39, kay nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimula kanato gikan sa iyang gugma. Bisan ang kamatayon, kinabuhi, anghel, langit ng pamunuan, gahom, mga butang karong sumaabot nga kapanahunan, bisan ang kalibutan sa itaas, sa ilalom, wala gayoy, bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimula kanato gikan sa gugma sa Dios nga naato pinaagi kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Tanan kining mga butanga, dili gyud mo bulag kanato gikan sa gugma sa Dios. Ang mga anak sa Ginoo mo kini makapaduol, makapasuod nga na kaniya. Igsuon nining kagabion sultihan ko ikaw nga gihigugma ka sa Dios. Bisan duna kitay coronavirus nining atong palibot karon, apan ang Dios wala malimot nato. Kita dunay gamhanan nga Dios nga kining mga pulong sa Ginoo bisan pa ang kamatayon, kinabuhi, mga anghel, mga langit ng pamunuan ug gahom. Usay sulti dinhi, walay makapahimula kanato gikan sa gugma sa Dios. Igsuon masaligon kita sa atong posisyon tungod kay sigurado kita sa atong pundasyon. Matinud-anon ang atong panag-ambitay tali sa atong relasyon sa atong buhi nga Dios. Labaw tanan lig-on ang atong kaugmaon. Sulti sa 2 Timothy chapter 1 verse 12. Og tungod niini nagantos ako, apan wala ko kini ikaulaw, kay nakaila ako sa akong gisaligan og sigurado ako nga siya takos nga makaamping sa iyang gipiyal kanako hangtod ni anang adlaw. Nagpasabot kini nga naghimo siya deposito nga kung siya mobalik. Og si Pablo nakita niya nga ang iyang padulngan naa na gideposit na dito sa langit. Mauna nga ang pagatiman sa Dios sa atong kagahapon, kung siya nagpasaylo sa atong mga kalapasan, kung siya nagatiman sa atong mga kinabuhi, dili ba makatarunganon nga sa atong mga kaugalingon kita usab kining maong lig-on nga kaugmaon na ilhan nato kung si kinsa man
ang atong buhi nga Dios nga magamping kanato sa gipiyal niya nato ni anang maong dapit nga walay katapusan? Unsay sulti sa Hebrehanon 6:19 nga ang among paglaom ingon nga angkla sa kalag malig-on og sigurado. Bisan na ata karon sa kasakit, naay presyo, naay kalisod, naay kasubo, naay pagsulay, naay pagantos. Ato ning naagian. Apan ang Dios mohiling kawas nato ni ana. Tungod kay siya matinud-anon nga Dios. Tungod kay siya Dios nga dili mopakyas. Gibutangan tag angkla o kana nakita sa Dios nga siya gyud mo rescue sa iyang mga kanakan. Mga kaigsunan, mahinungdanon kaayo nga ang sikreto sa pagpangandam alang sa katapusan nga higayon sa atong kinabuhi. Maayo nga kita mangandam sa matagotlo. Ang pagkamahinungdanon alang kanato, ingon nga kita mga Kristohanon, mga anak sa Dios, kita adunay kusog aron mabuhi sa malisod nga kahimtang. Ang pulong sa Dios sa matag usa kanato, unsaon gani nato pagbaton og kusog aron mabuhi sa malisod nga kahimtang? How to obtain strength in living difficult circumstances? Dili lang nato ni kalimtan. Makontinto kita uban sa pagsangkap. Ikaduha, maisugon kita uban sa problema. Masaligon kita uban sa atong posisyon. Mga igsoon niining kabuntagon, salamat sa pulong sa Dios nga pinaagi ni ining maong mensahe. Kita gayud makasinati ni ining kusog na atay kalig-on. Bisan pa sa malisod nga kahimtang, wala kita pasagdi sa Ginoo. Dalaygon ang Dios sa iyang mensahe ug ikaw nadasig na panalanginan ni ining maong mensahe kini makahatag kanato ug sobra pa nga kadasig ngadto sa unahan nga kita magapadayon sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Magaampo kita. Ginoong Dios ni ining kagabhion. Ikaw no usab among pasalamatan. Salamat sa imong mga pulong. Salamat sa imong mensahe. Salamat Ginoo sa imong mga kanakan nga amahan ni ining maong mensahe dili kinikawang nga naabot sa ilang mga kinabuhi. In Jesus' name, I pray all these things. Amen and amen.